Dinner. Daghang salamat sa Panginoon sa pagpugod sa ating barangay Captain Honorable Jose Loni Arpas ato ang barangay barangay Captain diri sa barangay Nagungbong Aldo sa gabi doon. o pag-assist sa ato ang kauban lisod sa pagkakabulay sa ministry diri sa Apat kita probinsya. gospel tracks ba? Pastor Aaron Sirintas ug nagkaroon ng iyahang buhaton po sino sa Apollo Kardinal Barangay Bagitlan Santayo City Negros Occidental Bumukbog Christian Mission Church. So salamat tayo sa inyong pagdinig sa tabang sa pagdulungan Ito pangalan. na magkakanta itaw ang street preaching o gospel ato ang isang kaluwasan ay kung kay namulog ito na huwag ito yung pinaka-importante mga persona sa ato ang kinabuhi na mahibayaw ito ang kaluwasan sa ato ang talag. Salamat sa maong paghugot niya. Sa pipila lamang ka mga minuto, ako ang kanang sa pag-isa. Kung sa mga ito ibuhin karon o kung sa mga ibuhin ni Ibra karon niya sa ibuhin kinikuyan, matuto maka o kapinko. Ito ang ihangyo na nagpatalikod sa Diyos. Meaning, lubo lang ang manisay na tungkol sa kaluwasan. Ako na si Pastor Vision Baklaan, taga San Carlos ng ito, Pariar Tagri o Sibag, San Carlos ng ito, yari lang po sa mga lugar, just for the sake sa pagsangyo sa gospel sa kalawasan, natungan sa atong Ginoong Jesucristo. Apan sa dili pa ta pagsugod mga igsunan, ako ang gihangyo kung sa may nakadungog, dito lang ko ng ulo, kung anto sa pagpadalangin, blessings para sa tuwang mga negosyo, tuwang hihimo karon. Karon, maraming ang kapag sa Ginoo, pinagin sa physical o matulungin ninyo kung panalangin. Wala man silang Kuya Ryan good. Asa ka silang Kuya Ryan? Salamat po kay Gayunan na makasangka na sa Panginoon Diyos yung mga puho. O Diyos, kabalaan, aniya kami o Diyos na nakabuntabot o kapag po kami o Diyos buntag sa madungod yung kawatingin karon. Ilabi na sa mga nagigusyo, mga karinderya, mga nanindag, mga utanon, mga manlod, ang mga negosyante na nilipang o Diyos. O sa mga klase na negosyo Diyos na ating karon, atong gihanto kanimo Diyos na magapanalangin ka, mag-bless ka sila ang negosyo, material at physically, o ikaw magapanalangin Lord, makasuplayan ang ilang mga needs, ang ilang mga gipangita o Diyos, imuhang increase ang income. Salamat po sa Lord, kay Galina, kailangan kami din karon, o dili sulat Ulit, o Garo. Diyos na kami, aron sa Balik, kasama Garo. si Bangkulog. Kung Lord, nga makasintasin karon, makaluaw si Bangkulog, na ano pagkanto na maturok din sa mapagkasintasin ni Diyos, kung sa mga nadungog ng kabatagon na bawat sa kaluwasan. Ibani kami sa lakad, ibani kami sa kabatagon sa pagkagal sa kabatagon. Sa pangalan ng Kristo Jesus, ating ikasalamatan. Amen. Amen. Okay, mga kaigsunan, pwede na ka nakadayon kung sa pag-libra, kung ato alam, ibutang o ato ang kadalangkan kung sa pagpamando sa tingod lang sa mga ito ako, ngayon, masarap yung kalibot, pero ito ako basta lang sa inyo, malusot rin na sa kayang dalanggan. O, doon na naman ito isang verse na basahin rin sa Bible, o kining bawang verse mo, kining heart verse and soul din sa video. Sabihin, nakita na ito na ano ka tulata, nagsaulog na tao kung gitawag ng Valentine's Day, sabihin na so mga usapin sa Bible na isuna natin verse 3 nag-isgot ni Gugma. Ito pa sa Juan 3:16, Juan 3:16, ay ang Diyos ay gugma pang ayos sa kalibutan na siya mihatag silang bugtog ng katao nga anak aron siya sa sa katong gatuo kinahanglan niya dili gayon managlapan adunay kinabuhi nga walay katapusan.
So salamat sa tulong sa Ginoo na ato ang gibasa ko mga kaisunan. Kung na nato nakabasa sa Hebrew isa, Juan, Kapitulo 3, versikulo 16. Kung nakita kita ang tulong sa siya ng bago kabutan nila, ang mga hininda na ato ang pakapwagan ko rin ikol kita sa kaagi. Karang motivation sa aray, maulong mo siya, no? Pag-ino, gata, dito mo sa pinakabantod. Pag mali ang mga tao, sinusang-kinsa na itong masakay sa ata, masakay sa ata, maluwas. Tuwan man sinuwa, gabuang gabata, unya nakarecorded sa Bible, na happy na 20 years siya na ito sa ata, happy 20 years kung siya kawali. So it's sad to say, wala kayong tao na ito ninuwa. Wala kayong tao na sunod. Only ang mga hayop mo ay nakasakay. Sila sinuwa ang pamilya, ang kabataan, ang asawa sa kabataan. Kung nagkita dito mga kaisunan, wala rin sila ang maluwas. Kaya ang mga hayupan. Pumalikon na ito ang kaagi ninuwa mga kaisunan. Ang Ginoo nagatag nagpasidaan, kanyang ito pa. Nasa dili pa lumupon ang kalimutan pinagi sa tubig. Ako na may tao, ginadala ang Diyos, ang pasidaan sa mga tao sa hukong na malabot. Iksuhan ko din ako ng sabihan sa panahon ng ano. Sa dili pa hukuman sa Ginoo ang kalimutan, kung kinamay mo, mabalik siya, dili sa kalimutan. Kung sa dili pa siya mabalik, iksuhan ako na mga tao, ginadala ang Diyos, ang pasidaan na tanan. Sa dili pa siya mabalik, kita nga tao, papasidaan ata sa malabot na hukom sa pagbalik sa Ginoo. Kung mga kinilaigsoon ang timpo, panahon, yung saktong panahon na madugtan na ito ang binsay pero nalabawat sa kaluwasan. Kung saan kami napapasidaan ka na ito mga Kristohanon o kita ng mga katauhan na santang buhay pa kita atong ibaluan o datong siguron ang kinunanaigsoon na kaluwasan sa ito ang kalat. Asa mo na ito na makapagkat kung saan na ito magawat ng mga Bible that many as they receive it, to them give He the power to become the sons of God. Nagawatan niya totoo na may mga anak niya mga Kristohano. So okay, natuwa ko na may mulang na si Ginoo o kita sa mga may mulang dili na kita anak sa Ginoo pagkalit mga ginatan na mamatay si Kristo sa krus, paliputan niya balik, rebrock na Christ, o sa diyang muto na sa Ginoo, adaputan niya balik isip mga anak. Mo ka na ang nindot na pasalig nag-iong sa Bible. Kaya din sa Lord. Kulang na ito, besides na tayo, Ikaw si Gada yan, no? I do to be saved. Ang talong naman ni Ngayon si Pablo, kung kasi ng Jesus, maluwas ka ikaw ang inyong panimalay. It's all very simple. Simple na kayo ang itangyan ng kaluwasan sa Ginoo ni Kabuntago. Maluwas ka kung matuwa ka sa Ginoo. Udawat ka sa Ginoo, isip niyo yung doktor personal na kaluwas. Pastor, ano simple naman kayo ang kaluwasan? Porque ang kaluwasan, lisong-lisolong sa Ginoo, hatang nato, dili ta kung kabayaran, dili ta kabayan. Kung ubrahan nato, dili punta ka ubrahan naman, bisang atong kinabuhi, dili enough kabayan sa ato ang kaluwasan. Kung ang kaluwasan, simple ra o sayon o dili lisod naman, si Kristo ang nabuhat, si Kristo ang kahimot, dili tao, kaya ang tao ang kasasala, si Kristo ay sala, perfecto siya na Diyos, wala ang iyang dugo sa Kalbaryo ay niula, perfecto na kato, isoon, garantisado na kato, na kung kita na tao mo, bawat ko niya, ako ang maangkon ang tinuod ng kaluwasan diyan sa Ginoo. Yun ang Bible sa Pinalaya, 14-15. O itambang sa Ginoo ang ikadawat na matayon, at ikadawat na matayon na ang linaw na kalayo. Sinusangkin sa kapangalan mo wala na taklabi sa libro sa kinabuhi. Siya ay tampog ito sa linaw na kalayo. Isoon, tinaw kayo ang Bible sa Pinalaya, 20-15. Nga doon ay linaw na kalayo na mababot ka na ito. Kaya lang ita'y pagtuo o nasyon diyan sa Ginoo. Hindi ko magtagong mga isunan, may mo wala ka nagkaila, may mo taga-diin ka, ako taga-upangin ko, ako taga-diin mo, o naako na siya ko, pero sa upangin, ako sa pastorin. I pray this morning, makinig message ko sa mga pasalingkong nini. Iyon ang baro sa Iluhanon, karoon, nakadumog ka sa iyong mensahe, ayaw gahiya ang inyong kasing-kasing. Isuon mo ng panahon na ato ang taga-abili ang Ginoo. Kung ang mga panahon na mga tanak ka, nanganan nilong panak, pero sa inyo yung kakulang kinumusa. Kapag ito ka ang kulang anak, ang Ginoo. Linas
relasyon sa Ginoo. Kaya wala yung mga relasyon ng Pilipana, gawas kung ano lang ay relasyon sa Diyos. Kinsa mga limutangon, kung sa mga kinuhat, kabarong bangka, gatito ka, namati ang kanilang pulong, ako ang gi-encourage, ako ang kanilasi, ako ang kanilangyo, na unta, pinamagpulong, pag-isong ko sa mga sintasing, o sa dili pa ngayon tanan, magpapalong kita ang relasyon na Ginoo bilang sa Ginoo, gawato na to sa Ginoo sa Kristo, ako siya masundong sa mga sintasing, mga igsunan, kung kata igsunan, ako di kailan kanino, garantisado na makainon ka, Ginoo ng pinakakaluwasan. Pastor, sa dili mga igsunan, sa dili mga baklos, ako na usa na pangutana. Pastor, Santanga Street Preaching ko, Pastor, ano kinanglan ng dito magawat o makirelasyon sa Ginoo? Na ang ako ang nitawaan, langit naman ko rin itawaan sa akong kinabuhi. So mga na ako sa kamutana na ito sa na namati ka na ito. Itubag na ko siya. Isoon na ako sabot di mo mining kamutagon. Salamat sa lingkod di mong kamutana. Gusto na ko ay kamutana. Pastor, ano kinanglan pa ito magawat sa Ginoo? Ano kinanglan pa ito makirelasyon sa Ginoo? Na siguro naman po magwatong langit, kimamo na ako may bawaan. Pues, isoon, itubag na ko siya. Dong, kay, manang, manoy, insakto manutan ay mong tubaw ko na ikulang. Ang Bible ng inang sa Mateo City 21, bili ang tanan na nagsampit kanako, Ginoo, makasulod sa gingawian sa langit. Apang kadto lamang malagtuman sa kabubuton sa kamahan na tuwa sa langit. Amo yan, inaw tayo ang Bible na kaisulan sa Mateo City 21. Bili niya tanan makasulod sa gingawian sa langit. May mo nakaila ka sa Ginoo, pero kung wala ka relasyon sa Ginoo, tawang ay mo pagkaila sa Ginoo kung wala ka relasyon sa Ginoo. Wala naman ito rin si Presidente Marcos, kita tanan nakaila ka Presidente Marcos, pero kung taton, kita wala ka nailhin niya. Oh, ay mga tanon, manoy, nakaila ka Presidente Marcos. Siyempre, nakaila ko, kaya mga Presidente. Pero ang mga tana, kung ang Presidente, mga tanon, nakaila ba sila to? Ato bang huwag kita naili, kita ay nakaila. Mga po na sa Ginoo. Kung mga tanon, takitang na nakaila ba na Ginoo? Ang ato po bang, yes, we know God, nakaila na Ginoo. Pero ang mga tana, kung dalihon, nailahan dapat sa Diyos. Muna yung sakto nga mga tana, pagkakay, ang tao na nailan sa Ginoo, katulad ng mga tao na nairelasyon sa Ginoo. O kung huwag ka magrelasyon sa Ginoo, ay kamutagon, very simple lang. Bawata ang Ginoo, pag-inorso sa mga sala, biyan na ito itong mga sala, tuloy nga si Kristo Jesus lang, ang uluwas ka nito, o pasunla sa Jesus ay mga kasing-kasing. Kung ako ang magayot sa nimo, dili ka mapay sa tibok ng kinabuhi. Kung ano ka kadali-karoon, mayroong ninadunggang na mga mensahe. Kung kimaon ang mensahe, maohinungdan manong si Kristo na matay sa krus, aron ato akin may bawat tanan ang maayong balita, the gospel, na si Kristo Jesus namatay, gilubog o nabanhaw, o wala siya na pala ipabiling karon na namatay kung dili nabanhaw siya. Kung yung Bible, mabalik siya sa tukang panahon, mabalik sa sansantong oras, kuhaon niya ang mga tao na iyahan. Kuhaon niya ang mga tao na iyahan anak. Dagang salamat kung iksona sa pagkatalingog niling kabutagong sa mabulang din tayo na mensahe sa Ginoo. And I believe na kining mao kay gayon, plano kini sa Ginoo. Dili kini emergency, dili kini sulagma, kundi plano kini sa Ginoo na kita nga tao makadungog sa mensahe. Tungod kay motuog sa madili ang kalibutan na ato ang dipuyan karon hukman kini sa Ginoo sa umalabot na panahon. Dili pa karon, dili pa ugma, dili pa sunod adlaw, dili pa sunod tuig, pero maabot kini ang panahon hukman kini niya. Kabantay mo sa balita, Turkey o Syria gilinog natong February 6 nato isang adlaw. Ang magnitude of 7.8 magnitude sa lindol o linog. Base sa survey karon sa balita, almost 5,000 na ang mga nangamatay sa linog. Ang tanan ka na igsoon ng mga palitabo, it is recorded in the Bible. Matthew chapter 24 verse 7, ayaw ka mo kabalaka, makaduwag ka mo gubat, batong aso, kagutom, adunay, earthquake na may tabo sa kalibutan, pero ayaw mo kabalaka. Kaya dili pa ni mawang katapusan.
Gani, mga pali ang sinugdanan sa kasakit. Igso, nagsugod na ang sinugdanan sa kasakit. O sugsugod na igso, kung magsugod na gani, hapit na o dago na nakalay katapusan. Salamat kay Ginoo na ginahinay na pabatyag sa iyang mga propesiya nga nitabo na gayon sa kalibutan. O ang atong paglaom walay lain, ang Ginoo ni sa Kristo ra gyud. Wa tay lain paglaom sa atong kinabuhi, ang Ginoo ni sa Kristo ra gyud. Mao na ini kabuntagon, salamat sa inyong pagpatalingog, salamat sa inyong balunggan, inyong ipamati, salamat sa inyong kasing-kasing nga kanunay gyud kasunod og mamati, gikan magsugod hangtod human. Dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi, dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi, ug wala tay lain saligan sa tuwang kinabuhi, ang Ginoo ni sa Kristo ra gyud. Og ini kabuntagon sa dili pa ko ma-close. Kasi gusto kang makikrelasyon sa Ginoo. Sa imong gitindugan karon, sa imong gipungkuan, pwede mo ingon ang Ginoo, Ginoo. Inusulan ako mga sala. Pasudlong ti ka sa akong kasing-kasing. Pag himuon ti ka nga ako ang Dios sa manluluwas. Pwede ba na himuon? Samtang natindog ka, samtang galingkod ka. O ako magapangamuyo kanimo. Niiling nga makasing nga pangamuyo, sinner's prayer. Dili man ka makaingon, basing maulaw ka, basta mulawat ko. Pero ingon ti ka, dili ka buntagon, bisag maulaw ka. Kung nitawat ka na tinuod, nakitaan sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Wala ko kakita sa imong kasing-kasing. Wala ko kakita sa imong una-una. Siya digson, ikaw ang Ginoo. Kung tinuod ka nidawat, ang Ginoo nakakita niya na. Kung tinuod ka, ison na nakasabot, o na-bless sa message, dawata ang Ginoo, pasugla siya sa imong kasing-kasing. O ampuan ti ka nining kabuntagon. Sige, sa katong gusto mo dawat, palilo ko bungo sa inyong ulo, unya, piyong inyong mata, I will pray for you, magampo ko para kanimo, o apil na itong ampo igso ng mga negosyo, din sa magundon na kanunay yun, i-provide sa Ginoo ang inyong mga needs, i-increase ang inyong income, makakaunta, katulos sa kadlaw, unya, iyag yung i-increase ang ato ang mga income. So, i-pray na to, sinus prayer, mabuko itong ulo, Lord, salamat, ini kabuntagon. Ako si sa ilo lang kulod, inusulan ako kung mga sala, gidawat ka sa ako ang kasing-kasing, sa ako ang ginabuhi, isip ako ang buktong o personal mga luwas. Lord, inista akong pangalan sa libro sa kinabuhi, o tagaay kong kinabuhi na walay katapusan. Sa imong pagbalik, may katarunganon na ako makauban, kung kinidawat ako kanimo, o pasulot ka sa akong kasing-kasing. Amahan, salamat ining kabuntagon, salamat ining makatawa nga adri karon, salamat sa kahigayunan, salamat sa dakong authority nga gihatag nimo kanako bisan man sa pataluyo sa barangay, tuyog sila barangay captain, si Sir Lodi Paz, o salamat ko sa Pastor Erlon na taluyo ini. Lord, ang imong ngalan ang madayaw nining adlaw. Nanginaot ako Dios na kining mga katawhan karon nga namati. Asa man sila mamauli nga dapita, asa man lang lugar. Kining mga polo nila nga dungog, moturok kini silang kasing-kasing, moturok kini silang una-una, ug tagaan kini nila response sa Dios sa malabot nga panahon. Sibo sa imong kabubuton. Salamat ni mga lugar, salamat sa mga katawhan nga nagsunod di katasugod hangtod natapos. Bendisyon nila ang mga panlangin nila, bendisyon nila ang mga negosyo ni dapita, karinderya, kini nga chicken joy, kini panghayupan, mga naninda og mga tanon, mga karinderya, tanan Lord nga naa diri, bendisyon nila ang ilang paninda. Bless them, increase their income, tagays lang supply silang needs, matagalong tanan. Kung kinagsaling kami o Diyos, wala din kami laing kuhaan sa mong source ng income. Ikaw ra gyud. Busa bendisyonin kini mga lugar, kuyog silang barangay captain dire, o magpadayon kami o Lord sa mong pagpanginabuhi kada adlaw, kuyog sa imong pangalan, kuyog sa imong kabubuton. Kining tanan namong gipasalamatan o giampo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So daghang salamat sa inyong pagsunod o dalaygon ng